karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Ako ka lang. May kay di pa musugot si Ma'am Carla nga mubiya ko din isbay. Kay doon ako'y pick upon nga bisita sa airport ugma. Okay, sige. Mag-abot na lang ta sa bahay. Jocelyn? Alice? Oh, Miss Mara? Miss Mara? Ano naghinuhungay ng mong duha? Ha? Ha? May sekreto siyang gisulti nako, Miss Mara. Miss Mara, mag-andam na ko sa imong pamahaw, ha? Diha una mo. O ba sa may sekreto itong bayhan na Justin? Miss Kwan. Personal ang iyang sekreto. Kwan, nagpatambag lang siya nako. Kayo sa mga yung problema? May nanguyab niya sa ilang dapit. Silingan niya, unya, minyo man. Oh, okay naman ang minyo. Kayo sa may imong kontraan na. Ang asawa ra. Okay ra nimo nga manguyab og minyo. Uy, okay na na. Ingna si Alice. Nga ipasugot na niya ang minyo kung ganahan siya. Oh. Sige na. Tiwas sa tong gipatrabaho na ako nimo sa silong. Kuyog utok ini Miss Mara eh. Salamat in taon nga. Nagkasibat ko. Bahala na si Justin nga motubag ni Miss Mara. Nakaluto na ka? Hapit na, Miss Mara. Tinuod ba itong gisulti ni Justin na ako nga dunay nanguyab nimo nga minyo? Maunay gisulti ni Justin mo, Miss Mara? Oh, nagpatambag man kuno kaniya. Oh, unsa man? Ganahan ka ng tawhana o dili? Ganahan man, pero minyo man di ay. Okay rin ang minyo. Basta dili lang ka masakpan sa asawa. Oh. Anha na ang laay kun. Mahibaw ng asawa. Mao ba? Kung dako na idatong nimo, sukta na. Miss. Murag dili nako maton nga minyo ang akong mauyab. O gawas pa, makonsensya ko sa asawa. Samot na kun kailan ako ang asawa. Mamatay tingali ko sa kauwaw. Tiguang ka na gyud di ay. Gawas pa, kuyaw kun masakpan taan ng minyo kay preso gyud ka. Labi na kun maaktuhan mo. Nakita ni Mama ang pagbudhi ni Papa niya ate. Salbahe siya nga pagkamahal. Kinahanglang mapreso siya sa pagpatay niya ni Mama ug sa iyang pagpangapit. Hoy, Alice. May tiorok magod ka diha. Huwag makaputol sa kaminyoon sa tao, Miss Mara. Binuang. Kadaghan sa nagbuwag diha Kaya wa na magkasinabot og ang Paris. Hinoon. Pero, dili ko musugot nga mahitabo na sa akong kaminyoon. Nga na di ay. Unsa man ka kon, maminyo ka. Kuan. O sabay na hitabo ni mo, Alice. Muna man og danag na ng imong tinubagan. O sa may problema ni mo. Tuod. Ngano nang hubag man ang imong mata, ha? Og, may lago man lagi ng imong aping. Kuan. Na-disgrasya ko gabi, miss. Na-disgrasya ko.
Aw, saman, mukaon ka na ba? Okay, sige. Pero, ato ko sa kilid sa swimming pool mo kaon. Hatdi ko dito, ha? Yes, miss. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Bakit dalawa ang puso ko? Bay. Bay, unsa man ka bay, oy? Unsa may akong ikalagan nimo? Nagkatakantar ba unta ko? Guan, kining... wa man? Ha? Hoy! Asa ka, oy? Naunsa? Kalain niya ning bay Justin, oy. Nabag-uhan sa ko ini niya da. Mura manog. Doon na sa ni siya problema nga iyara. Ngarang imong pagkaon, miss. Ako ba ning habwaon sa tray? Natural. Kangila na magkaon ka ibabaw sa tray. Oh, sorry. Alice, mahimong mangutana? Unsa man na, miss? Suod magid mo ng Justin. Oo. Suod mi. Mura magud og paryente rami anak niya. Mao ba? Kinuo ko. Pasalo ako nga namakak na sab ko. Unsa may type niya sa babae? Ha? Ngano misiga man ang imong mga mata? Si Justin lang ang pangutan-aan na, miss. Nakaila ka bas iyang uyab sa una? Wala lagi ko kaila, miss. Okay. Makalakaw ka na. Salamat. Salamat, Miss Mara. Naunsa man to siya. Nagpangutan na naman sa bahin kang Justin. Justin, mayo kay nagalighot ka og sayo sa mansyon. Wa na ko man ang gini, Miss Mara nga mulakaw. Milahos na naglakaw. Okay, maayo noon. Sige, kaon na. Ayaw na. Sorry. Justin, sorry. Abi ni mo. Wa ko mahimutan nga nagunahuna nga nadapatan ti ka. Okay ra. Nagkasabot ko sa imong gibati. Nagselos gud ka. Mao lagi. Sorry kay Alisa. Sorry kita. Di na kita mausap. Kalimtan na lang nato ang tanan, haba. Di na. Mga na ta. Kay duka na kay ko. Noy Timoy. Oy, Miss Mara. Ngano, Miss? Hain man si Justin. Nakita man to na ako nga may baguro siyang dagan sa motor, Miss. Mupauli na tingali to sa boss. Mao ba? Ngano mo siya mananghid nako? Unsa? Misutoy lang kaglakaw? O wa man lang ka mananghid ni Miss Mara? Wa na eh. Hinugo kay bayhan ay makalagot. Kumusta na mong bunog sa imong aping ha? Wa na may sakit. Gamay na lang ang bunog. Mao nga. Madara og smile. Unsa magahukaran ta na ka? Sige. Ipagkaw man. Matawag na ta. Buisit ay. Ngano mo may mananghid ako sa Justin? Makalagot tawhan na. Miss Mara? Paulit ako, Miss. Hoy, Romero. Nakatultol ka ba hain ang bahay ni Justin? Ha? Nga naman, Miss Mara? Doon na magudot ako ipapalit niya. Milakaw man hinuon nga mananghid nako. Unsa man nang imong ipapalit, ma'am? Ako na lang palit. Murag, sa iyo pa man sad. Katultol masag ko sa mga tindahan nga dugay man nira. Si Justin ang akong gustong mulakaw. Kinasi motor. Wala problema, Miss Mara, oy. Mas ko subog kumudagan ka sa motor. Way lami. Ay. Kalain. Nga di mo siya ganahan nga musugo na ko. Si Justin yun ang iyang tuyuan nga busy pa to ni Ate Alice.
matud ko, I love you. Oh, I love you, Sab. Kuan, kana ba si Miss Mara pa? Ha? Nga naman na si Miss Mara. Iya na sa kang gi-insulto. Oo man, pero naibong lang ko niya kanina. Nga no lagi. Nagpangutan na magud siya diri nako bahin nimo. Unsa? Unsa naman sa dangyang mga pangutana? May pagka-personal ba bahin nimo? Ay, dili bahin nako ang iya mga pangutana, kundili bahin nimo. Unsa? Bahin ako? Nga naman eh. Unsa may iyong mga pangutana bahin ako? Kuan kanang nangutana siya nako kung unsay type nimo sa babae. Mao ba? Unsa man sa imong gitubag? Awa ako siyang giingnan nga ikaw ra iyang pangutanon. Aw mayo noon. Nga man na imong gitubag. Unya, nangutana pa gyud siya kung kinsa ang imong uyab. Ha? Justin, mura man og na-interest na nimo si Miss Mara? Na, ay nagtagdang bayana oy. Buang mo nag-utok. Running mo na. Ay sa pagsultig sama na uy. Basin mas sultin ani mo sa upan. Running mo bitaw na. Ay nagtagda ha. Sige na, matuog na ta. Musayo kog mataog ma. Aron una ko maabot sa mansion kay nimo. Dad-an na lang ang akong mga linabang mga t-shirt. Uy, basin makabantay si Miss Mara ana. Mahibong unya ko ganong ako'y nagdaas imong mga sapot. Ako man siyang giingnan nga ikaw may akong labandera. Ako kang gisuhulan. Mao ba? Na sige. Akong dadon ang imong mga linabahan nga t-shirt. Salamat nga nag-una ko nila ni Romero ug ni Timoy. Ngano milakaw makagabing ilawa man ang hid nako, Justin. Oh, Miss Mara. Kuan. Ayaw na paginig usba, ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa akong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!